Siguro storya sa kang kakakita mo. Mga jati. Tarawan ay numbag. Dami ng motor. Guys, good morning. Nagdakatawid ay. Good morning guys. Ay, madung mo to di ay. Padung na rin mo to kay alas 10 na kapin. So karon mo ato mi tagbilaran kay wide me globe. Oh, grabe inita. Ito ka na nilandong dani. Inita to guys. Karon di guys, tanong ko sa mga GC, nagisin dato nga ulis, ginuo ko ng panahon na. Dahil school guys, gitulis ang gasolina, naango na amping gadutang tanan, bisag ko tayo mga kwarta, kay mga tao ron, patay na gadut sila silang isig katao. Maluwas na magilang kalisit, pero di na mga doon yun na ano. So, amping tang tanan ng mga panahon na. Ay di na masabtan ni atong panahon, para gusong kainit. So mga ban guys, ang pasado na laman silang kinabuhi. Alam mo, patay silang kaugalingon para makatulis na magod sila. So, wala ang pan guys, amping tanan. Asa man to sa suo. Asa man tabang mo dirong panahon na mag-ingat. Digta. Sa panahon sa mga tao nga mga daitan. Wala yung kasulti. Kita ko sa video, ipatay dyan dyan guard. Dali ra nakakuha ang kanang nagmotor ha. Kadong yan na narong panahon na. Kaya guys, dara na Miss Ray kin kay kanisim guys, one saman ra mo mukha aglami. Mukha anjo kuno sa guys kay bawa na magunsara yung mga sudan nagto sa Valencia kay inatura lagi po ja anad man sa glamiga so karon mukha anjo na sa garis kuan. Kananan nga lami dyan nag-order na sa guys kay piborito mo din mga inganing kananan. 1 seafood ramen, haba tempura, 5 pieces, 1 gyoza, 1 chicken teriyaki, 1 Mexican pan, 1 bottled water, 1 7-up, and Thank you. Ako lang sa mo kung usan. Ja guys, si Jan amo na lang panggi ko andara ginabot na. Among kita text kan kay rong kanang aripod mo nga na magkaon kay syempre guys tagsarapod mi magkakaan lagi nga nani so di ana siya guys abot nanja o ana di sa klase ron human ako sa klase so karon guys hapon amo kasagladag pa uli sa kuan kanang uli lagi og Valencia kay dugarang paning Valencia. Ato na pud na sa paulion kay kamera lagi daris among boarding house ato sa boarding house sa Valencia kamera. So amo sa sang paulion og kuan hapon. Mukha sa sashimi. So yung katulad ng sashimi. Gusto rin naman kain. Wala connection. Kasi nag-vlog siya. Siguro storya sa kang kakakita mo. Mga jati. Guys, marami yung mga busog na guys na hindi nakabarod sa kabusog. Tara ka. Uy, tara. Klase pa karon na? Launta. So guys, let's go guys. Oh, ito na guys. Anak. So, dito may kaon guys. Ray Ken. A few moments later.
So guys, sa makontento, muli naman unta mi, sa naglabad akong sobrang kainit, matungan ning balik ni Chowking kay mo kaan mi halo-halo. Mani guys, sa order pa mi dari kay grabe gajeng lawan maibsan ang kainit, grabe gajeng init sa panahon. Grabe makalabad sa o. Una amping tantanan sa init karon. Ug kinahanglan nga di na mo gawas, di na lam mo gawas kay ug di importante kay grabe jeng init ta. So grabe di pa sila maglabad sa udan ni, grabe gajeng ka kuan kanang dakoy nga halo-halo guys, bahalag tamis karon na ba ang putag sarang pud makaon halo-halo para maibsan laman jud ang kainit sa panahon. Ani guys, nga sa dito halo-halo awa sa kainit sa panahon. So guys, pila na may oras, diyan na din sa Dimiyaw. So asa-asa pa guys, makato pa mi sa makapit mi sa mga trabaho sa kuanin. So madani ang simbahan sa Dimiyaw na arang karaan man po ni simbahan sa Dimiyaw guys. So nagaman sa Dimiyaw kay Valencia naman. So dito mi dito karon sa ijang bahay kay napid mi tuto sa kana mga nagtrabaho lagi sa ijang bahay guys kay among ipar sa tong among kuan higdanan dito. So diyan mi guys, dito na mi nga to karon sa kanang iyang bahay. So diyan na mi wala ni guys, pinisingan last finishing na lang din guys sa ilam sa kanang sayanda ni tao dani murag sa amin kay para lamdag sa sud. So flooring na lang kuwang dani guys. So ugma siguro kanang kuanan sila mag flooring na. Kay last na lang ilang gipinisingan dani. So ang kuan dani guys, kumandani nila mo ni invite dani sa among boarding house karon kay mo kay nami para sa guys ipabalhin na magkadi man may makadaog intaw na to arang kabugat kasong katri among ipabalhin. So after that ni among silang invite na to sa among gipuy-an. Unja mo dai ni guys. Mao na ni guys ang kuan finishing na human nagfinishing dining kanang ilaom pero ang problema na pa ibabaw. So kinahanglan na ni sa sliding door mag-order na si Mimdani og portahan pod guys sa atubangan og sa likod. So money nice na guys, di na jud tikling ni jang bay guys, maka happy na maka feeling happy na jud ni. Unsa day guys, tanawa de si babaw sa kuan guys, tanawa na wakwak na nasangit. Bitaw guys, naikabog siguro ni nasangit sa live war na. So guys, tanawa ninyo money update guys sa gawas nawa. So, kuwang naman ni si Ja og bintana o kuan o kanang portahan. So, manay guys, di na dyan tikling guys. Kaya dagang naingan nga. Sa manang badja nga maraman nagtikling ng badja dyan kag mauna. So, guys, salamat ka sa mga nagtrabaho daan eh. So, karon abangin ninyo guys. Unsa na pa ilang trabaho na to sa mangyabangan. Among ipaar sa to among katrili kaya to nga kuan eh. Among ibaylo guys. Kaya kami naman naman dito yung nag-rent karon. So, makalugar may pangal sa katri. Among ibalis pika sa gamang katri nga kuan. Ganahan. So, see you dito sa boarding house. So, mana guys, update sa kuan. Sa kanidang baza guys, pon-pon og kaluis ginoo. Ija ko ning paabangan sa mga estudyante og mga maestra dari kay nanoy kuan guys, BIT Valencia. So, see you sa boarding house karon. So, guys, money room dares ko ana paabangan pud nila tag 600 ra ni. Nga room. So, kaning katri amang i-change ni. Kay karaan man gining katri ha. Bali na mo spikas sa amo ni para sa namo guys sa mga kuan mga trabahante. So guys, mo ni Katrina karaan di ba? Among tanawon ay pagkatrabakado na kanay si Ja guys, munod malagi ni si Ja, munod man ni Katriha. So kani nga Katri dako buyag kay karaan man bugat. Among ibalhin na to sa amo may mga baylo. Kay dako si Ja kanang agibaylo na ni katong murag kuan nga Katri. So karon arsahan ni nila malinos pikas ning among mga kuan among mga nagtrabaho sa kangimi. What?
Tawag eh. Daw sila. Okay, okay. So guys, naarsa na dyan nila, nasa di silang 5 nun og ug napay sandwich, asang pa kanin taon po sila, kaya raning katasa, kay ikan palagi na sila itong trabaho sa bahay ni MM. So, nakalin ko silang istorya guys, kaning karaan lagi ko nung bahay, nadyo ko noy, sa ganda ni, kababalaghan, ako ni kababalaghan, so, kami guys, naadad na may daan ni, so, kanin sila nag-istorya, nadyo ko noy mga namudyo, nga di para nato nadyo ko ni mga murag naglutan na naman kuno sangin ginopen ni sila kaya hadlok ko nang ni. So nga na jud ning karang bay guys, sa experience na dari sa mangipuyan, pero na may ginugod nga atong saligan sa tanan. Sa way lawas pero Way lawas pero na ibade. Kuya, wag nyo grabe ba, hawam kayong mga Binisaya, wey? Ano sila? 1/3 ko sila. Natakoy. Ano sa 1/3 wala yung... Tinatirahan, mama. Yaw-yaw na. Wala lawas. Patagal na tayo mga lawas. Dito tapos na tayo lawas. Tugliyon sila. Wala mo na magsamog-samog na to. Ngayon, punta na. Sukat-sukat. Yung kinabay, upag kakitang simbahan tungas laon. Ay, hindi muna na. Kaya mo ko na. Pastor, ikaw magkamong pastor na, ha? Abot yung tani. Abot yung tato mo na una. Yung kumain. Sige. What I don't know, Biblia. Kana bat-bat na ba? Yaw-yaw na. Wala lawas. Patagal na tayo mga lawas. Dito tapos na tayo lawas. Tugliyon sila. Wala mo na magsamog-samog na to. Wala lawas. Plasticin. Ano ba siguro? Barog na. Sa ilang pagkataon nila, pagkatay nila, was na mag-inulog siguro. Nakasala sila ba? Ito, namatay din sila. Hindi ko kayo nga mas langit. Gabit yung Gabit yung mga-pastor. Balik, ano na sila? Ikaw ang magkadako ani. Ano ba? Nung kabisa. Ano yung si Carmen Awad kay anak yung kon matiin. Lihat mo. Padayon din na. Pagdil abang. Dagang ka sila. Nag-upat na tao. Ang hadlokan nimo ay nang tao nga kanang kanang anak. Ang hadlokan nimo kanang tinuod nga buhi yung tao may hadlokan. Na, perfect ganun si. Okay ka, Mr. Pastor. Siguro ang hadlokan na. Gamati ko gawin mo si Banog ba? So guys, to na manajud ja manigingan nga kita dita mahadlok sa kanang dita mahadlok sa patay day sa mga espiritu nga ilang gingan na dita mahadlok dana, kaya tarang isalig sa Ginoo ang atong kahadlokan karon kanang buhing tao nga mo kwanto sila mo patay sila para sa katungtulis lagi guys ang gingan ganina nga analagi mga daotang tao nga mo kwan kajud ibaylo agi lang pinabuhi sa kanang kuan kanang tungod sa kalisod lagi mo patay lagi sila, so mani atang angay kadlukan ng mga nga tao kita madlug sa kanang mayunta nga madlug ta sa mas madlug ta sa buhing tao kaysa patay, so mo na gikaingan. So nagaw ko guys gabi sa nahitabo lagi nanay sinanay pad gabi tungod sa kainit kanang kita sa isang kuan pressure. Tapos isang kod kay banon ta guys, so sinanay hay bilad sa tiguwang na pun. So nag-uumi na ato lamang yan po nga unta mo kuan mo buwag isang kuan sa padung na lagi po di pa check up sinanay kay wala lagi kanang nay na taas tag isang duho gabi, bili man kay isang duho gabi taas kadyo. So matugi ko na ni Alex gi kuan gi lagaan og ahos og kanang naitangad. So kami lagi guys, gabi ako kadto katug kay nagnanalay kong nanay nga ino ko na taginahan ja. Sa panahon karon daghan kaadjong nga high blood, naghang nga intonsis tungod sa kainit. So magampo og magamping tang tanan guys sa panahon karon nga kanang grabe kasang kainit.
Arang inita gud makayang ka nga sus. Grabe gud ang inita. Diyan Cebu kuno gahapon murag 50 kainit. So magamping tang tanan guys. So di man kinahanglan mo gawas. Ari na naman tasud sa bahay, sa problema lang po sa bahay, wala lagi pang inita. So wala grabe no rong panahon na ang punon kasi tas kanang sani manigingan nga sige silutan na tas ginos kainit sa panahon. So amping-amping tanan ja arang kainit tanaw ni tagaktak nagahang singot. Tading yan po sinanay nga tama mumubo na gizang kuan pressure sa isang dugo. Thank you ninyong tanan sa kanang inyong mga suporta. Salamat kaadto. Ja guys, maro tayong vlog karon guys. Grabe inita na yung tagaktak nagahang kuan ang singot dari sa gawas. Sobra gazang kainit bala man ka diya sa mga probinsya karon pero dari gad sa kanang highway magud po dari guys. Ja arang kainit tanaw ni tagaktak nagahang singot. So maro tayong vlog karon. Daghang salamat o God bless you ninyong tanan. Bye bye. Bye bye guys.